Ay. Okay lang. Gusto mo siya? Okay na? Yo! What's up? Welcome back again sa YouTube channel mga mananap. So for today's video is ito yung challenge na itong mga kids. Oh no! Kai Kai. This is Tintoy. And this is Onyo. Uy, tanaw eh. So karon guys, is sama to mga lods. So karon is natin ito silang i-challenge. Is kani mga bata is hilig ni sila mutanaw og kanang mga Avengers, mga celebrity nga gikan sa gawas ay outside sa Pilipinas ba. Nya. Karon is ato silang i-challenge sa Guess Who Challenge. Putik mas. So ato silang i-challenge sa Guess Who Challenge American Celebrity. So karon kung dili litan magpakita tayo picture na dili sila kabalo. This is kung dili sila cancer ato silang countingan og 10 seconds. Kung dili sila cancer is Ay. panahon to sila guys. So kani kabalom ko kani mga bata nga hilig kini sila tanaw kanang mga Avengers, uban pang salida nga mga pang Amerika, pang Hollywood. Pokemon. Don't forget to like, Comment, Share. nyal, subscribe. subscribe. Kung bago mo sa akong channel guys. So di ba kung yung challenge mga lods is ay kalimot mag-like, comment, share, subscribe para makita mo sa mga kabuang. So, hope nga mag-enjoy mo sa mga kabuang karon. So, let's go. So what's up guys? So welcome again sa Burning TV. So karon na tayong challenge is Guess Who Challenge. So karon na to first nga first challenger is si Kai Kai. So, Shout out ka sa Facebook or Longboarding article sa Nebraska. Wait a minute. Who are you? so mo na yung mga picture na may pakita nila mga lods na. Ay sa isol tanaw. Ay, gago. Wetan. Ikaw ah. First celebrity is tagang clone kay kuan nasa sa Avenger. Ay mo isulti kay kung Wetan. Mani picture na kay lata. Na mo imong kay kuan nasa Avenger niya usa yung character ba palitan. Now di ka cancel na 5 seconds is accept ka yung challenge na nga 5 seconds na Hugot na na ano yun? challenge accepted. Challenge X. Okay, What the fuck is so shit? karon first puto kisa ni siya Yung pangalan kasi Peter. Peter Mark? No! Okay na dili ko sulis nga lang sa kuan. Sige ha. Spider-Man na siya. Siya si Spider-Man sa Avenger. So, sakto ka. Wow! Good. So next is si Butoy. Si Bad. Shout out. kinsa ni sa TV Ito. nasa sa Avengers. Avengers. wow nice wag yung makalampos kita na diba organ sa line. Sige po isa. Next is si Kai Kai Rabon. Ne. Si The Rock na Ayan yung salida. nasa sa Kwan. Fast and Furious. Wow! Good. Holas. Sana all. Oh my God! Sana din si Tay na pod. May katay. Ayan tanda to eh. Yung sa amin siya to eh. Wag. Kami na tayo. Wag. YOLO! Five, Yung tagi mo three. Oh no! Kita nila. Oh! Sa utang yun yung bata. Wala isa kailangan nyo. So guys, kailangan ginawa niya. Oh. So, ari. Punta! Okay! Wow. 1, 2, Kamera. 3, 4, 5! Isig-isig siya, hindi siya lulo. Puta
wala gid siya ka answer sa. Cute ang cute. So ako lang si Unyo lapod. Kinsa man ni sa inyo be? Joker? 1, 2, 3, 4, 5. Joker ka na. Ah, nagsakto ito. Joker. Iya, gago. Ikaw naman kaya. Yeah. Kaya siya, ako naman din siya, actress ako siya. Famous na siyang actress ako, American. Ha? Rose what? Okay. Kana isa ni. Lexi Lord! Kasama yung kasalida. Sex artist for adult only. Iliga kita na. Kita so ilado gitu na kayo sa guys. Kaila sa guys. Next. Kaya tay. Sara di ka answer na tay. Sama na. Ala? Ay 5. Gusto na idea. 3 2 1. Iyaw mo na. Dugay ka tanang Avengers na kailan. Nasa si Avengers siya is si Captain Captain America. America. Bago ko bin. Buong ko kayo na. Gago. Sorry. Husga guys, husga. Okay, putin to. Atas, kamera. 1, 2, 3, 4, 5. So, dili kayo sa itong kuhan, guys. Ato ang, kung di ka maka-answer, guys. Dili kayo sa lista. Gay. So, next. Unyol. Kinsa ni? Mia Khalifa. Ala. Ano man yung salita? 6 movies. 6 movies. What a nice, what a good answer. Eh, magkita ng camera. Hi, guys. Camera. Next is, kinsa man siya? Nasa sa Titanic, nandiyan pa lang dito si Jay. Yan, Jay. Auto. So, si Jack. Ay, Jack, ay, gago ko. Oh no! Anong Jake? Wrong! Wrong! Nakita na ko lang nakasunod. 1, 2, 3, 4, Wrong. 5. Wala nila. Love naman na sila like. Oh, dati 15 celebrities is next is si. Siya ba kayo lagi pa na natin? Ah, guys. Example guys. Ala. Good pa isa ko doon. Isa, uli star na. Ha? Isa na. Good job! Lagi na itong nag-itchiyo. Nandun ka. Next, so wala pa na po na to is si. Kinsa man eh? Saba, isa. Kani? Iron Man. Ala! So basic na kayo itong mga kwanon guys. Basic na siya kayo. Pero kani kay. Who's is that? Hulk! Oh. Hulk na siya si Hulk. Okay. Tagal na ganyan guys. Ako, nagawas. Kailangan eh. Kailan ko na ito. Okay, good. Nice one. Yo! Welcome! Yo! So, mauni ko mga batos dahil mga lods sa mga mananap diya, nga nananaw. So, mao to guys ang ato ang video. So, humana kita to ang challenge. Challenge accepted yun sa mga. So, challenge accepted yun sa atong mga challenger. Is easy rin kanila ang kuhan. Easy rin dito din itong mga naunga day. So, sunod. Ato yung palisod-lisuran sunod. So, shoutout kaning bata, Chan Chan. Gaming. Chan Chan Gaming. So, karon so kato nagpa-shoutout. Oh, ra. Isa. So, hope nga nalingaw ka sa mga video, mga lods. Bisag mubo na kaya itong video karon. Is, continue na gyapon yung pagtanaw sa akong channel, sa akong mga kabuang, akong mga trip. So, sa kato nagpa-shoutout. Dara din. So, mga lods, nakuha na kita itong video. So, accepted kita itong challenge sa aning mga bata. So, kung before ka mo end sa itong video, ay kalimot mag-like, comment, share, and subscribe sa akong channel na Perning TV. Para ma-update ka sa akong mga uban-uban pang video, sa akong mga unsa-unsa pang mga content, sig-asa, uban pa. So, ay kalimot mag-support. So, comment lang sa imong reaction sa boss. Kung unsa kayo mong nabatian ani nga video. So karon mag-shoutout na ta. So paminawan niyo mo shoutout. Dua. Oh. Okay. First shoutout
Kay. Pa-shout out ako ni Barbie Legaspi Ubas ug ni Jelmar Basiles. So, mao to ni. Shoutout ko ni ko ani Jiconias Danyo, Justin Tenorio Santos. So, karon Oh, shout out Miley Caballero, David Ibeza. Lisa, shoutout ni Crystal May Sarno Dayanko. Ug ni Janice Maisoglares, shoutout ninyo dia ug ni Jade Jubiar and Ashley Villasan Cuistas. Ug ni Rejan Cortez Mamugay and Ben. So, ni comments nga magpa-shoutout sa YouTube is mo ni sila si Kuan Abiero Wela, Kurt Lawrence Sanchez, shoutout nyo dia ni King Gaming, Og ni Kaumak, Mamawe, Kaumok, ug ni Thunder Maria Gaming Eva, PH, ug ni Thunder Gaming Page, ug ni Idol Marawil. Mera Velez. Ay, marabilis na, So, sorry. mga to mga nagpa-shoutout karong video guys. So, next video, comment mo sa akong Facebook. Ay kalimot i-add ko sa Facebook. Burning Cook. Og si Don't forget to Arskal Edison Buraska. Okay. Kita video dito. So, mga to guys. See you on my next video guys. Salamat. Salamat, thank you Support. sa pag-subscribe. So mga to guys, so see you soon. Stay at home. Survive lang kita na mga lods. So, stay safe lang. Wait, stay at home. Pre, ang pagampo, di mo ang pagampo, o kuhan pa, uban pang kuhan sa kumano na to ang kuhan sa gobyerno kung sa ilang buhaton. Parang po na sa ato ang kayuhan. So, maro to. Kita-kits sa sa atong next video. Kita-kits sa atong next video sunod. Ay update ito sa Facebook. So, pataningin in 3. Let's go.